Gibiyaan mo si mong mama. Oo. Dugay na kagibiyaan si mong mama. Oo, dugay na. Pila naman ka tuig? Duha. Duha na ka tuig. Gimingaw na kasi mong mama. Wala na. Nganong wala man kagimingaw si mong mama? Ganyan plan. Unsa may ika-istorya nimo si mong mama karon? Mamping ganun na dito nga. Lingkang trayo na. Kukubuwi na. Long. Alisa. Unsa man ka dire? Luwak lube. Namuha og lubi? Unsa man nimong lubi? Baligya. Ibaligya nimong lubi. Hama day mong mama. Yaan we. Oops, ay kalimot like share mong sir kay 7,000 pesos na akong pagkita sugma. Malay mo ikaw na akong swerte nga mapilian. Ay gibiyaan mo si mong mama. Alisa. Istoryaon ra ka nako ha. Di ra ingkod ra. Gibiyaan mo si mong mama. Oo. Dugay na kagibiyaan si mong mama. Oo, dugay na. Pila naman ka tuig? Duha. Duha na ka tuig. Pila may edad nimo ron? Pito. Pito na imong edad. Hama nimong papa. Nanibok og lube. Ha? Nanibok og lube. Nang Nanibok og lube. nanibuok og lubi. Unsa man nang nanibuok og lubi? Baligya. Ay baligya, namuwak og lubi imong papa. Kay baligya. Nya nganong ikaw ra man isa karon? Naglahi ang kakal pero baga kuan buwak lube. Naglahi ka kay para Kuan lube baga. daghan og lubi? Pilan man mo kabuk magsuon? So kabuok. Utso mo kabuk magsuon? Mm. Mao. Dugay na mo gibiyaan sa mong mama no. Dugay na. Gimingaw na kasi mong mama. Wala na. Nganong wala man ka gimingaw sa mama? Ganyan plan. Nagminyo naglain? Mga kabalo nga nagminyo naglain nimong mama. Girang sukul siya. Sige og video call. Nakakita ka? Oo. Mao. Wala ka kabalo ka sa iyong mama ron. Wala. Wala nakakabalo. Asa man kita nga nag-video call mong mama? Balay. Sa inyong balay. Katong wala pa mo gibiyaan. Mao. Nya wala na mo gibalik si mong mama diha sa inyong balay. Wala na. Wala na. Nag-eskwela pa ka? Wala. Wala ka nag-eskwela. Anong wa man ka nag-eskwela? Ay hugas. Walay bugas. Na may bugas sa inyong balay karon? Wala kol. Wala may bugas sa inyong balay. Mandan mo ako glubay pag makapalit og bugas kol. Muna namuha ka og lubay para makapalit og bugas. Sino taon pud ay. Unsa may ika-istorya nimo sa imong mama karon? Mamping ganun na dito nga. Lingkang trayo na. Kukubuwi na. Maningkamot mo para mabuhi mo. Unsa may ngalan sa imong mama? Kaila pa ka? Ha? Wala na. Wala nakakaila sa imong mama. Kol. Sus. Sige ani na lang ha. Kaning nako ihatag sa imo ha dali. Uban ta. Dali. Ang ika ng imong lubi, diha asa na. Basing kawato na. Ha, diha ara na. O sige. O nako ihatag sa imo ha o. Dali. Namuha kang lubi para makapalit kag bugas no. O dali. Kaila ka kwarta. Pila man eh? 1,000. O kada ihatag nimo sa imong papa ha. O dara imong papa diha. Wala na niya. Naras unahan namuwak. O dire na lang ka magulat ha para makarga ni si papa ha. Sige, apirbe. Eskwela ka sunod ha. Yang sila na sunod. Sige, dili na ko magdugay. Ha? Naraman kayo ng papa diha. Apirbe. Sige ha, amping ka kanunay diha ha. Salamat ya. O sige. Iyang class, sa gusto mo duwa, nasa comment section ng link.